Hi guys, karon mga ligo may Cross Park. Nya, mag-video ko para may content sa YouTube ni Mamaron. Para makatabang po ko. Yay! Karon guys, tara. So guys, padung nami. Muna ang uban matignaw. John. Eh. Sure John. Guys. Mag-drive focus motor. Okay, lajo. Kanindot ang panahon nun guys, sakto gajud mga ligo. Uy, pag-hi sa vlog ni Mama Poy. Ta. Init kayo guys. Ang init. Parang kung nasa snow, ang init. Obvio ganig lugar, baby, imong lugar. Hari kami. On the way na ako.
guys, atra. Welcome to Roxas. Ano ba na? Video pa niyo na kasi. Ito, lang ito ka video ba?